Picture ta, gusto ng picture. Mag-picture ni Sir Ray. Oh, sige. Salamat, sir. Congrats. Si pangalan niyo, boss? Kevin Kusinas. Sige. Ako na kayong tabang. Kasi mag-dahom no. Mag-like lang, share lang gabon. Ikaw? Ikaw? Ikaw din. Nanawag pa ko. Oy, may hapon dia. Yung partner. May hapon, boss. Pangalan ni mo? April mo, sir. Abayata. Kusinas? Hindi ba? Oo. Sana all, no? Kaya kami na lang gawin, sir. Oo. Sige. Congrats, ha. Sige, kisimal saan eh. Oh, ikaw Abdul. Picture din. Oh, picture tali ali, picture ta. Kita mo picture. Gani tayo tama. Kaya ako picture. Oh, ikaw na picture, puli-puli na lang mo. At least na tayo remembrance. Tama, di ay magigrimahin ko nimo Dol. Tira yung anak. Tulo ka mo. Tulo pod. Sige. Asa mo anak? Dala sa yung concert load. May hapon. Okay. Kapay. Isa. Okay. Nanaw mo gabi? Nananaw? Yes, sir. Kamu lagi no? Surtihan ninyo oy. Sirti di kayo, sir. Gani. 1, 2, 3. Okay. Sige, picture ta. Gusto ng picture. Mag-picture ni Sir Ray. Oh, sige, picture. Bahala dyan. Okay. Hala, surtihan sa team Kawayanan, oy. Sana all perminti mo. Okay. Salamat, sir. Congrats. Si pangalan niyo, boss? Kevin Kusinas. Kevin Kusinas. So, sige. Ako na kayong tabang. Kasi magdahom, no? Kasi magdahom. Tanaw mo gabi? Sige, salamat. Sa sunod na po. Domingo yata. Oo, sige. Ginashare man po na ko yung mga kuan. Yung mga mga video. Video. Okay, kadto manggod. Pwede man ka mo appeal pod. Appeal kasi mo ha. Tapos imo hang entry na pod tong gamiton na to. Oo. Kuha naman nag-like ng buto niya, share. Mo man to. Kuan, katabang rin sa Facebook page, di ba? I-like lang to nimo. Then katong sa kuan mga video niya, i-share lang to nimo. Isa ka ma-update naman ako. mahibalo naman ka sa schedule na. Mo na to. Motivasihan. Ki unsay sulti nimo, unsay tambag nimo sa uban para mo daog pod. Mag-like lang, share lang gabon. Dili magkuan. Dili magsawa. Okay, para mo daog yapong bugas. Sige. Oo, salamat. Salamat po sa inyong kuan. Sige. Timingan kayo kay Guano. Daghang kayong salamat. Katabang, para maka-appeal pud ka sa atong raffle na bugas. Kada semana, simple lang kayo ang imong buhaton. Una, i-like lang nimo ang atong page para masayra nimo ang schedule sa atong raffle para maka-appeal pud ka. Ikaduha, i-share lang nimo ang atong mga video para pud makatabang ta sa uban. Daghay share, daghay interest, daghay chance nga modaog ka. Katabang, kung ikaw ang maswerte nga modaog sa atong raffle, pangayoon ako sa imuha ang imong address ug contact number para tawagan ti ka para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong daog nga bugas. Katabang, daghan kayong salamat sa imong suporta ug hantod sa sunod nato mga video, amping kanunay.